Pon day. So magpasalamat ko sa ato ang mga supporters diha sa Manoy Chris TV, niabot na siya og 100k kapin ang atong followers. So karon atong tagaan og pahalipay ang mga hilig kay mag-share sa atong video. Mukbunot ta og tulo ka palarang mananaw og mga idol ngay maoy makadaog sa ato ang GCash. Manghatag tagpahalipay mga idol. Ang pirmirong buno tagaan na tog 1,000 pesos. Sa ikaduha tagaan na tog 700 pesos. O sa ikatulo 500 pesos. Pwede na siya ipalit og ginamos mga idol. Sa akong team day si Migukulapo, Beramon og si Baylulong. Kalma lang mo diha kay natay umaabot nga contest. Inuman na dis. Sa makadaog sa tong rapol mga idol, paboy na sayra. Paboy na sayra at to siyang kwaon ng mga pangan dito din atong bunuton. Kinsa to'y bulahang mananaog, congrats daan ha. Pangkuan ako nagad pamugas gamay ba niya kung katong mga plahubog. Pwede to pang tiki-tiki. Pero mas mayigid nga ipalit og bugas ug sudan para sa pamilya. Alright.